Kato na lagi ng kung anong lagi. Pero, mahuman na, kisa pa man tao yung mamisita ng kalaki ni mo. Uy! Maganan lagi ko ani mo. Ay na pagbuot mga ugod. Mama, uy. Di ka kitag apuan na. Hindi ko parehas sila sa imbok sa una ma. Pasagdain lang lang ko. May mo na kong kalipay ma. Magbot, magagingani ako. Pa-design ko na sa kuha. Eh? Mo na ipa-design ni mo. Kisa may lakiha mo. Kuha ng taon mo. Mubagdok ni mo gingana. Mamasa sila kay bawang. Pwede naman ako. Este pero ganda isuan anak sa akong lubot. Uy, problema na ma. Ay, sige, ay na sige reklamo ma. Ay, okay na ni ma. Ay, okay na ni. Importante ang dagway. Bukas mga laki dagway na un. Kaya sa paano na un. Tintal na sila. Oh, puti kay kagpaon niya. Nakakagitaguan din sa sulod. Ma, kapilan mo. Muatras lagi ang laki. Anak, mura kag rigi-rigi. Bot ka, rigi-rigi gani. Ay, doon ako si rigi-rigi style po. Ay na kung kuha na mo. Basta dili jud ko musugot. Magkuha ko og doktor para maoy mo kuan. Ha? Paghulat ka dire kay ato na ko doktor. Magpuyo din ha. Taon na lang mo. Asa mo si Dok? Uy. Bihar man kung kinunta ka tuyo pa man ginaabot. Ay pabutong dito dire para akong anak magkuan dito sa iya. Ay, pakabana ay bataan. Maminyo di ko kitag apuan eh. Silbi. Oy. Ay, Dok. Oh, May buntag, Dok. may buntag ko sa may tuyo din mo. May kay nanaka, Dok. Ganihara jud ko nagpaabot nimo, Dok. Ang anak lagi, Dok. Uy, na problema la ko. Na jud kay dakong problema, Dok. Makatabang ka ko. Oh, makatabang ka sa akong anak, Dok. Kay pasensya kay nadugay ko kay napa mo sa koy daghang gipang tulit dito. Nga nasa pa koy daghang gipang buka ka dito nga kanang bugas babae ba. Mao ba, Sige Dok? ba, kaya Makatabang gid ka, Dok. Kay ba kanang taong kinabayos doktor nga sige lang taglili anang mabuga ninyo nga. Lahi na color na lagom, na violet, na puwa-puwa, na mink-mink. Ako Dok. natagbaw na kung maayo ay mo nang ako. Wa na ning turok na kung buinggit. Na manapulan ang buinggit. Mao ba, Dok? Oh, nya sa- Daghan na ka, daghang tools, Dok. Nahanlan jud siya tools. Natural. Og kanang og kinahanglan jud siya nimo imong kung anong, Dok, kay murag. Ano naman ro ako anak, Dok? 20 City na ko anak, Dok. Pila na ka tuig sukat Babae? ang bata, Dok. Babae Taas laki. na kay, Dok. Bayi, Dok. Babae na sad. Mura rog bagay-bagay mo sa kong anak, Dok. Ay. Alitaw pa ka, Dok. Ulit ako pa kayong taong ko. Wapit taong takitag. Wapit nasaag niya isang babae. Ano yung tsura? Kay basin pud kanang ganahan ka sa kong anak, Dok. Rito ti ka to, Dok. Gwapa kay to, Dok. Sige niya. Ako Na- kinanglan. Tolls na. Oh, Ko'y tolls. Girl Scout. Gani. Sige, Dok. Ato ka mo, Dok. Nak! Nak! Si mama, eh. Ha? Wala si Dok. Nagdaw, magdoktor mo siya. Kasi pagdaw naman ako, nagipatol-patol, may sakit. Kinahanglan ang doktor, oy. Ano may problema na yan eh? Mao na ko anak, Dok. Wala man oh. Budlat. May kagong mata. Okay naman. Ginagawa mo. Ma, butakan mo gulo ni doktora, ma. Okay naman. Wala. Problema ko sa problema. Hindi problema ko, anak. Makita ko si problema ni mo, nak. Ano sabi mo? Buta ka giyon sam, tika. Bagay ra ka mo, Dok. Kay na, gwapa bini akong anak, Dok. Taingon ko ni mo, Dok, ba? Dagang pa ni Dok. Nanani, problema lagi. Bagay tayo problema na. Dok, kay mo kung sa problema ng kodok, gusto ka na kung mama, Dok. Wala lagi yun sa problema. Ano rin ikaw kay bawa Oh, pag Dok, ay. Ano, nagkuhan ba siya doon? Problema Unsa may taon? Unsa may nakaon in taon mo dai? Ayun, sintipid man taon ni mo imong. Dok, magregi-regi akong anak, Dok. Tatang, Dok. Puta ni kay ano, nagili ni mo pilit ang answer eh. Hoy, excuse me, Dok, gisabunan ko na kay. Gidaw niyan, tanan, gipahumutan ko na mo na. Limpyo na. Gisikgard pa ko na. Conditioner, i-cleanser pa yung gamit, Unsa may problema ni dai? Dok, lagi may ibuntag niyo naman yung ipukang, Dok. Ganan mo ko mama, ay magdadaan. Lagi, Dok, Dok. Ano naman Oh, si Dok? Sabi, ansa ni putlon? Oh, Dok, kanang hotdog kita lang, Dok. Putlon Hindi ni ko dai. kita kapuan ni Dok. Ari po to, Dok. Ada ra. Pasti lang. Hindi na namadot na gunting. Aray ta sa flyers. Oh no! Putlon ha, sigurado ka? Oh, Dok. Ha? Palayo sa kamay, Dok, ha? Manok-manok, masakit, Dok. Ano gamay? Mama ko isa may gibuhat. Okay, ano ulitaw mo Dok? Nasak na ba ulitaw? Ay mong gikuan ta. Doktor nga ka ng babae, dili laki. Kaman, putlon niyo maglali sa mo diha. Putlan, Dok.
ko magusuway ng trabaho ako. Oh no! Sige, igtadok. Kaya ako ni May nanggamot, maayo lagi. Sige, ako dok. Pagkaghi agad. Lagi na, naibok. Oy, Di na. Di man sila pangitag lang doktor. Di nagbaho. Mong kanal. Ay, lapananan sa nila ko. Initubig. natawa man sa kasay mong ibuhat na ko. Di na maibot. Ang sabi mo dok. Ito na kinahanglan na to. Ang buhato ninyo na. Pagpalit mo gas, bubuin na niya, daube. Maayong aga! This is our short shout out for today. Dagan kayong salamat sa paglantaw sa mga mabuong nga video. Ako di ay si Dambing sang babaeng kiat, pero dili iga!